Ayan. Punta sa tanan na shout out sa tanan na to. Kanto ka naman na malit ako mamang ako. Malit ako manok. Kada naman ako baby. Mamang malit ako manok para paniod to. Gikang may nag-home service guys. La tatay may Star Palpita sa San Jose. Si madam malit ako manok si madam. Uli na may mitra gimana. Minutes lang. Uli na may guys. Ikan may nag-home service. Kami nag-home service. Bali ng kalo. Ha? Bali ng kalo. Angin kayo.